Sulod sa 30 ka tuig, loyal gayud siya sa iyang paryente nga mga Durano sa dakbayan sa Danao. Apan karon, wala nakaagwanta si Kapitan Telesforo Durano sa barangay Dongga, Danao City. Mitapon siya og mideklara sa iyang suporta ngadto sa administrasyon ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Matud ni Kapitan Durano, ang iyang desisyon iyang nakabot tungod aron masayon ang iyang pagpangalagad sa iyang mga konstituwente ug mas malinawon usab ang iyang pagpuyo. Kuan lagi na mga problema nga kanang murag dili kita ka kuan ba masulbad nato nga murag nakahunahon na tangar sa nila, mas malinawon ang akong pagpuyo diri kay ang akong pagkuan god na may gukod-gukod sa iyang mga tawo sag muna nakaresidir ko nga ngari na lang giko nila. Bisag kaliwat ni, okay ra kayo nga dira ko nila kay lisod mo sa kay dito sige patago ko nila. Dili kini maoy labing una nga higayon nga nagplano si Kapitan Durano nga motapon sa kampo sa mga Garcia ug Frasco sa Quinto Distrito. Apan diyang iyang nakita nga wala matuman ang mga saad kaniya sa pikas nga kampo, nakahukom na siya nga hingpit nang mobalhin. Matud ni Kapitan Durano, bisan gani kadtong panahon nga didto pa siya sa pikas nga partido, nakaagom na sila og mga proyekto gikan sa Kapitolyo karong administrasyon ni Garcia nga mas labaw na karon. Dili gid kay ingon nga moabot na gining abot. Kana din suga ron gihatag nako sa barangay kanang solar hayag kayo. Bag-o niyang gihatag nako. Nya kay di pa biya sa kudugay sa nga ning adto nila na nipasalig sa siya nga butangan sa kaberkot sa barangay. Kaniadtong Miyerkules sa hapon, nagtagbo sila Durano o Garcia didto sa dakbayan sa Danao. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada.